Halito? Isog ko. Bunali, bunali. Hilong ko na mo. Hilong, dali. Hilong ko na mo. Hoy. Hilong ko na mo. Stop na, stop. Hoy, ayaw mo. Lalo ko na. Ayaw lang. Hi, Mimi. Ikuan ba? Oh, cute-cute ni mo, Mimi. Dahil, ang miming orange ba? Oh. Like, istorya sila karagkit. Ako, kina. Cut-cut siya ganyan. Yung na ito video ganyan. White cellphone. Gana na to panin. Ako mo panang iyan. Nakaluoy to, hindi to. Lagi nakalimutan na yun. Binliin dito. Ako binliin. Hindi, o di nakurot. Tagay ka niya. Ako kanang ma'am. Kaning tag 69 ako ma'am. Minun ko siya. Pinabok ma'am. 7. Takdaghan. Mali ka mo ka na niya. Kaon diha. Sa pababay. Hindi. Seryo? Kaon dyan doon. Ba't na pa? Inom tubig ma'am.